Hello guys, madung adlaw na itong tanan. So kung adlaw day guys, maghimo kog, magluto kog, inan-inan, bulinaw. Diya, palit po kog isda. Balig, sa gatos. Ay, balig, pila to? Basta kay kung ano nga isda, agparas iring, bulinaw. O, agparas ang isagol. Kuan, tulingan ng isda. Daday ko mang gagapon. Hindi makusbay. Yung palit ko dani kay kuan. Nanay. Sana para tang dudo. Inja kay wa naman mi nag-abot kay nadto ng Villa Purami. Ako igor ko ning hatod ni Lexi ug ni Kia. Tula Purami kay wow mapuko. Agay. Ingon nagpadara kong nanay suwa. Damang pinadang nanay. Kay ag si tatay kay wa magpibilin maadto gali pod kay des nung aloy taghuwat nga di pa koy gilakaw kay nangutana lagi kog pilay kuas motor luba lagi motor ning tingog is dinuna na kay ti abot pod nang motulo ka tuig darong Mayo ja wa pay alili og handbrake og kuan pambil mo na may magtingog ja handbrake importante ja pod na ja nangutana ko Muto pag uli na mag alas 3 siguro to ay alas 2 pa sila nanay ning lakaw ang Tula Purami hapon magkaon siya tawag mas mana nga bilin ko kung tatay matong dali ko uli pa snacks tatay mas tatay mo kaon o kuan pan o anak kanilaging wa tripod mas tatay mo kaon pan guys matong da may salad sa rin manang may hindi pa snack nilang duhang nung aloy kaya pagkatatay ding abot mo pas nung aloy kung gitagaan ding agpaman ko kay dahil bahaw dari hamang ki kwas iring kay gapon sa nilakaw ko ding agpudaan kay arong balik na magtuwa ng kulit sa iring daday ahos o Bombay kaya ang ikuan na itong ininganan halin pa po ato ugwa na ikuan uwan nagbuntag ang uwan daari guys kasagadyo hadli kay nakikilat para mapunumahaw kaon ko dari dapat tayo asin kamay bawa ning ang bugas abot ba karoon na rin si manahataman ba anda guys kuan Lexi ang kilak na pod sakit sa dughan tanawon ang apa makuda ni ma arang-arang arong di namo sige panarbaho okay lang manarbaho pero ga nang gusto ano lang stay out ba ug ulian kay ron maggabi magka kadog ni nim jamudog ni nanay tatay kay paman gapon matila po lang ay hindi na ko na kita itong si nanay ra si Lexi kay nga pang gipaadto kay arong malingaw po ba kay ng pastiya sila to ang gihatid tumbahan na pa ng cellphone na Ugnaw ka dali guys. Mahalag kilos mangga ay. Sintang kilo, balik sa sinta lang gipalit.
Maawam kung mamo ingag libre pa bakos bugas kay gamay mo bugas. Kay gang trabahoan na rin utang man dya. May nanta ko libre pa bakos bugas o mahurot re. Pukain na maawaw ko. Sugot man ang pagkog. Sa kadlaw, kas akaduharang paon. Naanad mo po. Ko palabi kay. Takpak sa kuda rin kuan. Ahos. At kung tangag pa natin. Marong way anghit. Looy pag-iring. Ako pod. Isahan na naman nag-un-un kay kas o kahoy o kuan. Lain-lainin. Hamang hugasan nung taron. Hamang hugasan maadyo o kuan. Bulinaw. Tulingan ka na kung tulingan ang unan. Kagang motor mahuman narong mayo puhon. Daghang salamat jud ka Diyos nagtabang na sa motor. Salamat jud ka ni mo ma'am nga nakaros sa Germany. Kamusta naka aros ma'am? Grabe jud wa jud ko pinangga jud ko ka Diyos Ginoo bisag manunuway ko usahay. Kay sud sa tulo ka tuig kuwang na rin jud pila ka buwan. Karong 15 bayranan March, April, May, duha na rin magkabuwan jud. Salamat jud ka Diyos ma'am. Nangga lagi ko sa Ginoo jud. Kanag ahos pero di ang hit. Ngayon pas nanay ganan ko inan-una. Ni cellphone na baka uwagan. Ganan ko inan-unang nanay mo nang kuan. Kahapon lagi katong pag-uli lagi na husbay amang inan-unan grabe mo na kong nabuntas oy sa platong luto na hurot na ha lami ka do gimingaw ko sa inan-unang nanay ba lami pag abot na magapon gakas ni sinanay ni Lexi hilak kay gimingaw ko siya ay sa kasimana biya pos Lexi wa dadtos bahay. Ya, salamat kung nanay kay pinangga nila si Lexi. Samot Tereya, pinangga po. Tatay po gapon. Okay ram din ng mga story nga na mga tambal. Natural ram din. Nakunak ko uyab. Tubangan ko bay, tinagod bang ni gugma. Karon magpakasal ko no, suwis. Parang po ko nito bag-eera po ko. Kuan ka ng asang focus ang mga kautangan. Kasi pagpanahon, okay lang pag mag-ninjag utro. Gusto siya nag-impassion sa kang mga kautangan kaya nung may dagang mga istorya ba. Doon ano dagat mo na uban ng ahos. Sila ayun naman isa lang. Mag-inon-unan takaron guys. Magluto sa ko. Hi guys, gikanday ko
tanam sa buwak nga hanggida ako anong ko nag-vlog kay kataligsit man dari sige nagigiyapuan dari pero mado na naman po kay di ko maka sana bu maka away ko alsag bugat tsa pamangko maniud to tanam ko das buwak magkalas dos na siguro naluto na magkahing inunan. Inunan nga na tulingan. Kaantanin ko guys. Ganiya, nag-isgot ko katong about sa bagas. Makuwali ko maingan. Nanguta na nag-ang amo. Napabag ko na bagas. Di ako, ang gipicturan. Gamay na. Kasi karong sa manahan ang taman. Ginawa ni cellphone na siya katumba. Hagaan ko mag-tripod guys. Anta guys. Yan higop og kape. Ipot na yung pagam. Samot na yung nga 101 ba? Kape og parang anta aron lang. Gagang salin ganyan lagi ah. Ito may unod. Pamahaw na nag-isuwa kay pagkalutos. Hindi nang ag, nagkaon mo ko. Pamamaluto ginaganan mo ng agre kong sintori. Itasa mo ganina. Kung nagsi huwag na araba kayo magsiramig bugil nagpabuhay dyan mapinang napun lagi nagsilap pakita dyan ito yung paborita. Okay naman ka just nag-sporta pag ijang papa bisag ijaman laman tong gitinood tong ijang gipirmahas abogado nga ijang sustento 15 katapusan pila to basta kay manahog tug 8,000 ag buwan ijang hatag sa bata mo may ijang gipirmahan kay pangutana mis abogado tong nagpinirmahay mis abogado ba nagpinirmahay mis abogado mo diyang gipirmahan nga mo kung kaya ni diyang mahatag bapuwa manggalib siya 3,000 sa isa kabuwan dugay na lagi bawo marag katong dito si Lexis diyang lola mama siguro to'y gigamit na kay palit og mga biskwit kay ni padamo ko no matod pang Lexis pada ko nagdang papa. Ang plano vitamins kay uan litan na pag vitamins kay gidang vitamins expire naman taman ra rong buwan na March katong vitamina duha to ka karton gihatag sa viewers ni Ma'am Maria P. Salamat kadto nimo ma'am sa katong vitamins nga abot pa rin rong buwan na kay usahay di pud siya mo inom kalimot mo nang abtan na March antang kung anong katunang naigami bitang silin kay parang ganahan din siya di siya mo kalimot gami na kay karang yung vitamins ron suwabol man na silin na may gami katunapid ng usuway puhon ang bintahan ang restrict ron
Hindi niya para sa una yung niwang. Tahan na. Gapon mga ingnan kong nanay. Ano ko na ko'y bugas. Nangan ako na apaman. Dako na ko kamay. Maawawang ko kay. Maikag po ko kay. Sila nanay. Sinroportaan. Bada po na kanang magbayad. Mag amot-amot. Binuwan. Pagalit ko kahatag. Pila nakabuwan siya. Sa tungahang mga nahatag kaha mga nabaylo, napapukoy ba rin yung nangyay, 1.5. Bayaran mo din na, sa di pa maabot ng kasabutan ng mgaundang stetek 80, bayaran mo din na, di pa maabot July, karong July puhon, kaya mag-80 stetek, puhon, kaya binuang. Bayaran mo din na, ano, tak ko pag kabayad. Kaya pa ko nakabayad po sa kada binuan. Unpurpose mga nakabayad na. Muna, ningon ko na di naraman. Nang magdapagas, ikagpud, kamay na po ilang bagas. Nanta ko utanan. Nakalimot naman hinuong po ko. Papadingguwag ilang kubasa. Lami pag mag-utag. Kuan. Kubasa og sa gulag munggos pala may dugay mahulot. Tutuin tawag luhan lagi paglarga na. Ngawan lagi si Dada. Magitapad magabi kay di mo tapad na nanay kay maawaw siguro. At titiriya nang tapad rakas kay naguba mag-electric pan, di man dyan magsilbi electric pan kay sing tunon man. Naguba electric pan. Napagas jagta pa nila tiriya. Salamat nila kung nas tiriya si Dudo kayo hatid-hatid pisliksi ba. Napos ka isturas ba kaya ugwa sila. Di na naitulog na to kasi tiyalig salyanan yung lagi naman. Ya, maran yung vlog guys. Magtiwas ako kaon. Mauwa po magdakag na nga. Salamat sa pagtanaw guys. God bless.